Bible? Ganahan na ba ka igsuon nga mukanta? Ganahan na ba ka nga mosayaw sa atong buhi nga Dios? Ganahan na ba ka? Amen. So ato ang lawas ng atong kusog gikan na sa Ginoo. Nang ato apod nga kasing-kasing nga malipayon, nga excited, mutuo pasad ka nga gikan na sa Dios. Dili ka ma-excite kung ang Ginoo wala naghatag nimo o kasing-kasing nga excited. So kanatanan na labi na atong pag-inhawa, di naggikan tanan sa Ginoo na siya naghatag ana. So kung imo nang ipagamit sa iyaha, i-times na niya, i-multiply na sa Ginoo tanan. So kung dili nimo siya tipiron, kung dili ka magtihik-tihik sa pagpagamit sa Ginoo sa imong kusog, sa usa na nga pamaagi, sa pagpasalamat, sa pagdalig, dili pud sa Ginoo tipiron ang imong kusog. Noon na nga, ang sikreto di ay sa abtik o kusgan o taas na kinabuhi. Mao din nga naa kay higayon nga makadalig sa Ginoo. Imong gamiton ang imong lawas sa pagdalig sa Dios. Kay gibuhat ka sa Ginoo aron nga manabaho, aron nga mudalig ka sa ilaha. So mao ra jud na. And atong abihan ang atong Bible sa Jeremiah chapter 49. Jeremiah 49, 49, versikulo 28, paingon sa 33. Oh, Jeremiah, may nga tao sa bitaw nga nang isod, nang gupot. Jeremiah chapter 49, verse 28. Mga pangutana siguro ako ba, or makapangutana siguro ka, igsuon nga, Lord, ano ang kinabuhi na ako? Anong isod? Lord, anong gubot? Ginoo, anong ingon ani? Ingon ani ka, samok kayo? So, and then, anong na ako'y sakit? Anong na ako'y kabalaka? Anong na ako'y problema nga wala jud masulbad, dili jud ka kasulbad. Tama ba? So atong tanawon ang pulong sa Ginoo nga ang hinungdan di ay nga usahay feeling nimo bitaw ang imo bitaw nga lahi man gud ang trials, lahi pud na ang bunal. Kung silot gani sa Ginoo sa imuha, mabati jud nimo sa imong kaugalingon na nakay kinahanglan buhaton, na kinahanglan ka nga magpaubos, maghinusol, o mabalik sa Ginoo. Kung kana bunal, mabati dyan nimo na, kung bunal. Pero if pagsulay or trials, gisulayan ka, mabati sa nimo, nagibuhat naman nimo tanan. Nangalagad naman ka sa Ginoo taman sa ginhawa. Gibuhat naman nimo, tanan nimo panahon na naman sa Ginoo tanan. And then, kung hisgutan ng financial, di pagamit na ko sa Ginoo, faithful ko sa Ginoo, sa tithe, sa offering, grabe gugma sa Ginoo, pero nga yun animan. Mga question ka ba? Pero dili ka mga question sa Ginoo nga, Lord, nga naman nga nangalagad mo tako, dili, ikaw mismo sa mga kaugalingon. Gibuhat naman ako. Kung hisgutan ang tithe, 10% sa Ginoo, sabot man ko, wala ko na pugos, dibuhat na ko, ginasikasin mo dito nga ako. Pero nga naman to, nga nagka-problema man financial. Nga, kung sa simbasan or sa lawas, nagkasakit man ko nga, wala ako isa lagi buhat. Sana ba, may challenges, may trials, wala kay pagkulang. Pero, mabati na to, kung bunal gani, mabati ni mo daghan kag pagkulang sa Ginoo. Daghan siya ginapabuhat sa imo pero wala jud nimo gisano. Di ba? And kisa man sa ato adribi nga nakasinati og mga trials nga trials nga dili bunal kanang trials, no? Salamat sa Ginoo no kay nana pero ako kasagaran. Trials og bunal pero first jud nato nga i-consider kay unsa may akong pagkulang sa Ginoo. So, verse 28. Mao kini ang gingon sa Ginoo bahin sa banay ni Kedar o sa pangulo sa syudad sa Hazor.
nga gibuntog ni Nabucodonosor nga hari sa Babylonia. So kining Kedar, noon siya giulipon siya gipildi siya sa hari sa Babylonia ni Nabucodonosor. Ang Kedar kini nga katawhan gitugyan sila sa ilang kaaway tungod kay gisulutan sila sa Dios. Sulungan ninyo ang mga kaliwat ni Kedar ug laglagan ninyo ang maong katawhan nga nagpuyo dapit sa sidlakan. Iluga ang ilang mga tulda ug ang ilang mga kahayupan, mga tabil ug ang tanang buta nga anaa sa ilang mga tulda, mga blessings no walay ang di pangkuha tanan no ang imong panalangin, pinansyal, ang imong pisikal, ang imong kusog. Iluga usab ang ilang mga kamilyo ug ina sila. Gilibutan kamo sa kalisang. 30. Katawan sa Hazor, ako ang Ginoo nagpasidaan kaninyo nga kinahanglang mulayas kamo. Mulayas kamo ug mutago sa layo kay naglaraw bato kaninyo si Nabucodonosor, ang hari sa Babylonia. Mao kini ang gingon niya. Mao ni ang gingon ni sa hari. Tana, sulungon ta ang katawan nga nagtuo nga walay kadaot nga moabot kanila. Walay mga gangaan o trangka ang ilang syudad nga makapanalipod kanila. So kung nagtuo ka, nga kung gibuhat nimo na, nagpabandong ka sa Ginoo, din walay mahitapo sa imo nga kadaot. Kung anay pagtuo nimo sa tinuod lang, kabatay ka sa Ginoo. Sa ako ang mapudbud nga kasinatian ba? Bisa grabe ba ito imo nga wala? Grabe sikad ka late, imong devotional, walay klaro, wala kay naiadlaw, magili ka makadaig sa Ginoo. Di ba? Grabe na nakaayo nga sala jud at ubangan sa Ginoo. Di ba para sa inyo nga o sa kuha sa tuwatanan? Di ba dili na siya lali o di na siya gamay nga sala? Grabe na nga sala. Kay kabila na kagirimahin sa Ginoo pero sige gapon nimo kapakyas. So para sa inyo abitaw. Para sa inyo gibunalan baka gislutan baka sa Ginoo tungod kay sige ka og pakasala, sige kag pabadlong sa iyahan. Sige daw, para sa inyo ha. Gibunalan ba mo or nagunaw na mo ha? Di man ko bunalan sa Ginoo kay kanang nalitra man ko. Litra man na. Ako pa kayo, simba-simba. Grabe kayo no? Grabe kayo mga tuwiran. So, kanang wala devotion, wala ka nakabasa sa Bible. Gisilutan ba ta sa Ginoo nga wala ta nakaginawa ang adlawan? Kamatay ka? Makita nato nga grabe ang gugma o ang pailob sa Ginoo sa akoa o sa imuha. Mabuta nga nakadiri karon, kinakita nimo na nadaha kag lapse sa Ginoo pero gibangga ka niya, gibless ka niya. Pero sa tinuod lang, usa may bunal, usa may silot. So, naay mga butang sa imong kinabuhi, nakita tanawa gani. Mga mga desire sa imong kinabuhi nga wala pa dyan nimo nadawatan. Na wala nimo nadawatan, mga bita na kontento na lang pud ka, di ba? Kung sa minaas imong karon, naapaunta kay gusto unta nga maabot, gusto pa unta dyan nimo pero wala na kontento na lang ka. Pero pag masinugtanon ka sa Dios, matawat jud nimo tanan. Nga imong gipangandoy sa kinabuhi nimo, galing lang kapabadlong man jud ka. No, daghang mga butang nga ginagmay pero ginabalik-balik nimo buhat. And gawas pa ana spiritually. May pinakadakong impact spiritually. Gusto ang Ginoo nga ikampo pa lang nimo ang tao mangurog. Ikampo pa lang nimo di lang kay mangurog, bahalag di mangurog basta maayo. Maayo ang tao makasinati sa gahom sa Dios. Bahalag dili maayo basta kay ang tao ikampo nimo mga lagad. Muna pinakagrabe. Mangurog okay man, pero mas labaw ang tao nga mabati jud bitaw niya ang gawom sa Ginoo sa pud naayo siya sa ihang balatian spiritually kay luya pero nadasig. Pero mas grabe, ang pinakagrabe ang tanan is kanang nangalagad jud sa Ginoo. Wala kay nangurog, wala kay naayo, wala kay na deliverance. Nga grabe kayo pagkuan sa yawa, grabe kay siya luya napandon pero nadasig balik, nadasig lagi wala ko simba. Wala gihapon ba tiga pun nga makalipay no? Kaayo kana sa mga lagad jud, kauban nimo ba magsaluining. So kana bitaw gusto ang Ginoo ana nga ampo pa lang nimo ang tao na madasig ng mga lagad sa Ginoo. Pero lagi mga ginagmay nga mga butang okay ra man sa ato No okay ra kaayo mo disobey gamay ra man na.
mo na nga wala jud hangtod karon. So ina na ba? Daghan nga mga butang nga gusto sa Dios nga buhaton niya sa imuha pero dili na gakahimo tungod kay disobedience na sa gagmay nga mga butang. Kinagtuo ta nga, dili man ko mabunalan tungod ani. Pero ang Ginoo mabunal ba ang Ginoo kung di ka maka-devotion para sa inyong hagibunalan baka sa Dios kay wala ka naka-devotion? Ha? Bunalan no, grabe nga bunal. No, grabe ang bunal. Kana din na mag-guilty ka? No, kana dili ka okay spiritually, dili ka dasig. No, kana grabe jud na nga bunal. And then kung mapadayon pa jud ka, ang imong lawas magkaluya. Munay bunal sa Dios sa adua. No, magkaluya ang atong physical, and then wala na. May na lang ka nga Lord, kung uptick pa lang jud ko no, devotion jud ko. So, salamat sa Ginoo kay ang pulong sa Dios mag-remind nato no nga apon mangod sa silot ang Ginoo magdugugma. Pero gusto di ka nga kung sa imong sitwasyon karon ingon ana lang gihapon ka ugma. Ang imong kalipay bitaw kay mura bitaw kulang. Gusto di ka gingon ana. No gusto di ka nga bisan ang pag-ampo gani sa tao kay maulaw ka, kay kibalo ka nga gapabadlong ka sa Ginoo sa gagmay nga mga butang. So, salamat sa Ginoo kay bisan no sa may gamay nga butang, pag-devotion, kanang dili ka mag-pray, wala kay tayo magbasa Bible every day, and lagaw sa tanan, late bitaw ka, basta para sa Ginoo. Then, kung sa eskwelahan, kung sa trabahoan ako, kapatid, kakabog akong dughan, kimahatong dyan ko, malate dyan, kaya basta mga sapaan ko sa akong maestro, kakabog ba? Pero sa Ginoo, dili kakabog. Murag okay ra. So, kuyaw siya. Kuyaw siya bitaw sa ako ngayon dyan ko sa Ginoo, bang Lord, nanginganin man, murag okay ra man sa ako okay ra ba? Dili ka kakalisang bitaw sa Ginoo. Devotion, maliit sa attendance, murag wala lang. So, dapat jud ang atong kasing-kasing ba kay sa Ginoo bitaw, nakahadlok ta sa Dios bisan sa gamay nga mga butang. Okay, ang blessings bitaw wala pag forfeited. So dili jud ma-delivered sa ato So ako grabe kaayo jud. Devotional, kibalo man sila sa attendance, devotional, prayer time. So salamat sa Ginoo kay buhaton nato kay mo ni sekreto kung gusto ka nga madasig pa jud pag-ayo. Obedience ka sa Dios. Amen. Okay, so let's pray. Father God, salamat kay Ginoo sa imong mga pulong, Father God. Nga Lord, nag-remind ka namo Ginoo nga Lord, ang gamay Father God nga butang Ginoo nga pag-disobey namo kanimo Father God. Dako og impact, dako Ginoo epekto sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi Father God. And Lord, maunay door, maunay puntahan sa yawa Ginoo aron nga maguba ang among kinabuhi Father God, aron nga mawala ang among kadasig Father God. O Lord, ang among lawas Father God, ang among physical Ginoo, Lord, magkaluya Ginoo tungod Father God sa pag-disobey kanimo. Lord, balik-balik Father God nga pag-disobey Father God, pagsupak Ginoo sa imong kabubuton sa among kinabuhi. Salamat Father God, I declare that in the name of Jesus, tanang kasing-kasing nga disobedience sa Dios, tanang nga mga demonyo, mga yugo sa yawa, sa pagkamasupilon, in the name of Jesus, gamit na kasing-kasing, pagka-disobedience na kasing-kasing, I rebuke you, be loose, sa mga tag-usa ka namong, go back to the Hades, in the name of Jesus, Christ of Nazareth. Lord, in the name of Jesus, mga tag-usa, Father God, we are now free from the dominion of Satan, Father God, from the dominion of Lord, rebellious, Father God, na espiritu Ginoo, o disobedient na espiritu, in the name of Jesus. Lapisan ang gamay nga butang, Father God, para namo Ginoo. Lord, dili pwede nga among supakon, o Lord, dili pwede nga among Ginoo, na Lord, dili buhaton o dili sundon, Father God. Lord, basta gibuhat, gisulti nimo nga buhaton namo, Father God, buhaton namo Ginoo. Lord, in Jesus' name, kay mga sekreto sa kinabuhi nga manipayon, grabe ka dasig ug labaw sa tanan ang imong gahom, Father God, mag-manifest pag-ayo Ginoo, using every one of us, Father God. Lord, gusto nimo Lord nga sa among tingog palandaan, Father God, ang yawa Ginoo mo patuo.
laing nga pamaagi ni Ana, Father God. Lord, no need na niya mo adto pa sa layo nga dapit para mag-training, Father God, or magpaampo, Ginoo. Sa grabe ka, bagiita ilado nga pastor. Lord, ang sekreto, Ginoo, nga bisan ang yawa mo patuo sa among tingog, Father God, is Lord, sa gamay nga tingog, sa gamay nga butang, nga imong gisugo namo, Lord, diha, automatic ang among pag-obey, Father God. Automatic ang among pagsunod, Father God. Obedience, bisan sa pinakagamay nga butang, is the secret, Father God, sa grabe kagamhanan, Ginoo. Lord, nga matag usa ka mga kaanakan nimo, Father God, in the name of Jesus. Thank you, Lord, kay nakita, Ginoo,